Hello guys, paminawa kini akong original nga komposisyon na Visayan version naguluhan o nahinumdum ka pa ba? Guys, kaning kanta ang makarelate lang ani katong nga edad-edarana. Dili na karelate ang mga batan-on karon. Kay kining kanta related sa mga dula sa among tanan. Ko. Nahimumdum ka pa ba? Niyadong patata kita magbalay-balay tangduhan buong tatay ikaw sa nahimumdum ka pa ba sa ating mga dula? Magkapanay ta, magvirus siya tong tago-tago o banta. Nahimumdum ka pa ba? Niyadong nagdula ka, wala kay panti, kapusap walay puron. Nagpitay ang imong sipon. Sa pagtumbag ako, nahunong na katong mga dula na kinadulata. Kay ako o ikaw, dalaga o ulitaw na. Sa atong panahon karon, wala na katong mga dula nga kinadulata. Kayong mga batan-on karon, nagsige na lagdula sa cellphone. Kay lagi nilinya na ang atong panahon. Sa atong pagtako, nahunong na